and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Pero ako nang gikinahanglan. Gibati ko ng kagutom. Ingoy man ang sobrang kakapoy. Ngano ba sangwa maginakumada nga akong pitakaw din tuwa dito nga akong ATM. Oh, wala ko manipong. Lord, ayaw na karon. Tabangi ko. Tabagin ninyo! Unsa may imong plano dong Milan? Nabalhin naman dahil si Senior Emilio sa City Jail? Muadto tanoy. Tingalig tuwa sa banga kumal. Muadto ka si Dayhisin? Dako ang kundo na nga human siya sultihin ni Karen. Ngang iyang amahan mo'y mipatay sa kumang ginikanan. Iyan ang giadto aron sudyaan. Posible sa dong. Ako naging paghikitan nga dili mahimutang nga kumahal sa higayon nga masayra niya. Ngang iyang amahan mo'y mipatay sa kumang ginikanan. Bisag kinsa naman tingaling anak nung maunay buhaton. Tarong gusto si Dahisil. May pag-ako na gituganan na nga kumahala. Pero mining ipangutanan ako nga nung namatay ang kumang ginikanan. Kung namatay ba ni sa sakit o gipatay. May pag-imo na lang tong gituganan dong. Tanawaw sa resultas gibuhat ni Karen nga mitugan. Natagbaw ron tagpangita niya. Mausab. Nakasiguro ko nga ikauwaw gid niya ang kamatuoran nga ang iyang amahan mo'y mipatay sa kumang ginikanan. Ganong si Senyor Emilio pa man ginahimong amahan ni Dayhisil eh. Di magidunta matandog nga akong gugma sa kong mahal. Bisag iya pang amahan mo'y mipatay sa kumang ginikanan. Kaya ako siyang gihigugma. Higugmaon ko bisag kinsa pa'y nakaingon sa kamatayon sa kumang ginikanan. Mahal ko kayo si Hazel. Ay, mahal kayo. Salamat nga naulian ka na. Hain man di ay ko. Niya ka sa ospital. Ospital? Ayaw. Ayaw na pagbangon. Luya ka pa. Uwa ko ikabayad. Dili ka na importante. Ang importante nga lig-on ang imong immune system. Aron way daotang mahitabo sa imong gisabak. Nagsabak ko? Yes. Nahibawaan sa dihang gi-check up ka. Oh, no. Oh. Nganong nihilak ka man? Uwa ba ni mo paabota kining bataa? God. Uway amahan ang imong gisabak? Do na, sister. Oo niya. Nganong nihilak man ka? Tungod kay sobra ang kauwaw ko sa amahan ining akong gisabak. Oh. Uwa ko makasabot. Sister, madre mangyud ka. Mahimong mutuo ka gyud sa ako karong isugilo nimo. Uy. Mutuo ko. Tingalig makaingon ka nga nagdrama lang ko. Kay wa ko ikabayad ni ining maong ospital. Sa ako nang gikaingon nimo. Dili importante ang kwarta. Ang importante nga doon nami ikatabang sa mga masakiton nga musod ining maong ospital. Salamat kaayo, sister. Kadiyot ha. Tanaw na ako nimo gigutom ka gyud. Ako untang
iprinda kining akong class ring. Aron doon ako ikabayad sa pagkaon nga akong orderon. Nakuyapan lang noon ko. Kadiyot ha, kuhaan ti kag pagkaon. Unya na ko suginli sa imong kaagi human kag kaon. Nganong imo man kong gipapahawa? Ikay tagi aning jail nga mo yan or magkagbiran ako? Pagitag imo kaning koran. Ayaw din sa akong lugar. Iso ko nimo! Ay, Huwag ka makilakin sa ako? Bisag kinsa pa ka. Wa ko'y labot. Milyonaryo ko! Dato ko! Oh, yaman lagi ka. Nagbasol gyud ko sa akong gibuhat ni Hazel na. Wa ka na'y mahimo, Karen. Hangtod karon, wa pa gyud mahibalik si Milan gikang nangita ni Hazel. Nagpasaylo ang taon ko. Oy, ayaw intaon pagluhod, Karen, kay wa ka makasa na ako. Sobra ginag ako pagbasol nang. Ganun nahimo to na ako ni Hazel. Nagpadaog lang yung ko sa akong kahakog. Wagin ako mahuna-huna daan unsay sagputan sa akong pagkahakog. Gilabanan ko si Milan kay dili ko gusto nga mag-antos siya sa kabangis ni Senyor Emilio. Pero karon nang parehas raga ako mo nagpaantos ni Milan. Dili na ko mahulagway ang gibati niya kay Guaos. Ang kasakit nga wa gid niya makita si Hazel. Mahal kaayo ni Milan si Hazel, Karen. Gani, siya nang itagpaagi aron dili masayra ni Hazel ang pagkamatay sa iyang mga ginikanan. Nakasiguro manggod si Milan nga mauwaw gyud si Hazel sa gibuhat sa iyang amahan. Maulay ginang. Wa man sa ko pasidan-in ni Milan. Naibaw si Milan nga bisag pasidan-an ka. Mopatigbabaw gyud nimo ang kasina. Ang kaligot-got nganong dili ikaw mo igipili ni Milan. Nang ilang. Kung ako lang, Karen, sabton gud nako ang imong gibati. Taho ka lang nga wa makapugong sa imong kahiubos, sa kahimangod. Pero dili parehas ang among pagsabot ni Milan. Sa ako nang gikaingon, mahal kaayo ni Milan si Hazel. Dong, hapin na ta maabot sa bahay ni Kuya. Ha? Sa bahay ni Kuya, noy? Mao mo ganit itawag sa mga taong gikan sa sud. Gikan kuno sila sa bahay ni Kuya. Sa isod. Naitabangi kong ampo, noy, nga makita na to ang akong mahal. Diyan dapita. Dong, eh. Gusto. O sa'y husto, noy? Giinan ba dekos pulis na nga nabilin dito nga patanong babayas presinto. Nangita ko ng Senyor Emilio. Isultihan bitaw ko, anak. Di ay, no? Tingali, gigutom na ka, noy. Wa pa, eh. O nilang ta mga onoy. Kanang gikan na tadiya sa sud. Gigutom ka gyud. Sorry gid kaayo, sister, ha. Nahurot gid nako ang pagkaon. Mas labing maayo hinuon. Gipangita na gyud ko ron sa akong mahal. Kinsang mahal? Imong bana? Dili pa nako siya bana. Pero siya mao yamahan ning akong gisapaka. Nangandam na gani mi sa among kasal. Mao ba? Unya, nganong di amang ka? Gipangita ko ang demonyo kong amahan. Nakaako ka pagpanamastamas sa imong amahan? Nganong imo man sanggingan lag demonyo? Anghel ba ang usa ka amahan?
nga gustong muunay og lamoy sa kaugalingon niyang anak. Jesus Christ! Oh, Maunay tinuod, sister. Aron matuhog magyud ang sugilanon sa among kinabuhi sa demonyo ko nga amahan. Suginlan ko ikaw. Maglisod ng tagduaw sa demonyo na. Wa ko'y ikapakitang papilis. Magmatuod nga doon ako'y relasyon niya. Dili sa mahimong magpakaroon ingnon kang abogado. O gusto mo siyang imbestigahon? Abogado? Mauna dong. Tagon ko karon dayon si Attorney Gomez. Magpatabang ko niya. Makaluluoy ang imong kahimtang, Hazel. Tungod sa tinguha nga maabtan ko siya sa presinto. Nalimot yung kugda sa kompitaka. Bisag cellphone na lang unta. Bitaw. Bisag cellphone aron imong matawagan ang amahan sa imong anak. No. Ngano? Mauaw na ko moatubang sa akong mahal. Dili na ko makaharong sa pag-atubang sa akong mahal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!